Mga idol, maitsulom. Wala pa makapangati man tao. Grabe trabaho. Tana pa sa bintala ko galarak ang tao. Kay kagango sa baog ko tayo man labi sa taglundunga. Tana. Tana pa. Wala ko pag-abri. Alas 9 yun. Ay kinla sa anlaw. Wala pagkagango. Tagatad apagid. Tagkalarak ang marani. Yaman labi. Namin ko pa. Tagpamula nga ay bingala ba. Ay ko ka agpas. Tayan man sa panahon. Mga guys. Ay ko lang langkawan sa video tagpanggutan apaman. Tampurong ko tao. Siya kawan gid ta ora maka-upload o makapangati manok kalasanon tao. Grabe pa mas trabaho ko pero aming gyapon panahon. Kung sumili lang magango sa baog ko, makadeliver makapangati doon pa man. Panggutad apagyad ato. Ay ko lang palangkawan sa video ta. Sa sunod ng panahon. Mag-ahaki gyapon. Bye bye. And God bless.